Diha sa imong gugma, diha sa imong grasya, mahiusa ang katawhan, diha sa imong ngalan, mahiusa ang katawhan, diha sa imong ngalan. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo, kang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Maana usab kanimo. Nining santos nga misa, atubangan sa balaang altar sa Dios, masaligon sa gugma o pasaylo sa nabanhawng Ginoo. Atong ipadangat ngadto kaniya ang ato ang mga tagsa-tagsa ka mga pagampo alang sa ato ang kaugalingon, alang sa ato ang tagsa-tagsa ka banay, ug alang sa tibuok kalibutan ug sa ato ang nasod. Sa linain nga paagi, ato pod ipadangat ngadto kaniya ang pagampo alang sa kalinaw sa tibuok nasod. Mga igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga Eukaristiya, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimod. Isugilon ko sayod ka man nga kining alaot misalig lamang sa kaayo mo. Kaluy-an mo na, O Ginoo, wagtanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ipakanaog mo. Kaluyan ta kita sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta, Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nahagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesus Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo, O Hesu Kristo, uban sa Espiritu Santo, dinga sa himaya sa Dios Ama. Amen. Magampo kita. O Dios, maglipay unta kanunay ang imong katawhan human mabago ang iyang kabatanon sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagop magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga Buhat sa mga Apostoles. Unya mitindog si Pedro uban sa 61 ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila: "Mga igsuon kong Hudeo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Diosnong buluhaton sa matim-aw gipadayag kaninyo pinaagi sa mga milagro ug sa mga katingalahang butang ug sa mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini, kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios, sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot, mitugyan kang Hesus nganha kaninyo ug gipapatay ninyo siya sa mga makasasala pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios o giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili mahimo nga bilanggoon siya sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya: 'Nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay ania man siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod niini, masaya ang akong kasingkasing ug ang akong mga pulong puno sa kalipay. Ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon, kay dili mobiyaan ang akong kalag didto sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buotan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi, ug pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako, ako mapuno sa kalipay.'" Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Ginoo, tudloan kami sa dalan sa kinabuhi. Bantayi ako, O Dios, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, "Ikaw ang akong Ginoo." O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug ang akong kopa. Ikaw mao ang nagalig-on sa akong swerte. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Daygon ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabhion, nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalak-an. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Busa ang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako usab nga lawas nagapabilin diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag didto sa kahiladman. Niitugot mo nga ang imong buotang alagad modangat sa pagkadunot. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Tudloan mo ako sa dalan sa kinabuhi. Ang bugos nga kalipay diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan diha sa imong tuong kamot hangtod sa kahangturan. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kon gitawag ninyo nga Amahan ang Dios nga naghukom sa tanang mga tao sa walay pagpinig sumala sa ilang binuhatan, tahura ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Kay nasayran ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi. o bulawan. Kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan. O gipadayag siya niining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya aron ang inyong pagtuo ug paglaom adto ninyo ibutang sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. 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 Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kami. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus nga napulog 1 ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug nagsultihanay silag mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultianay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan wala siya makaila kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, "Unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo?" Mihunong sila nga subo og panagway. Ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, "Ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay?" "Unsang mga hitaboa?" nangutana siya. "Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon," mitubag sila. "Usa siya ka propeta ug giila sa Dios ug sa tanang mga tawo nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad niini nahitabo. Ug pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan, apan wala nila hikaplagi ang iyang lawas. Ug namalik sila ug nanugilon nga nakakita kuno silag panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babae, apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, "Pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong motuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya?" Ug gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa mga propeta. Niadtong tungura, duol na sila sa balangay nga ilang adtuan, ug nagpasabot si Jesus nga daw mopadayon lang siya sa unahan, apan gihawiran nila siya ug giingnan, "Anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii." Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ilang pagpanihapon, mikuha siya og pan ug gipanalanginan niya kini, unya gipikas-pikas niya ug gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mata ug nakaila sila kaniya, apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, "Dili ba Ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya og nagpatin-aw kanato sa kasulatan didto sa dalan. Ug nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem, diin hikaplagan nila ang 61 ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom og nag-ingon, "Tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya." Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong hapit na gyud magabii kaninyong tanan. Ang atoang Eukaristiya ug ang liturhikanon karon atong gisaulog in anticipation sa ikatulo nga Domingo sa pagkabanhaw sa atoang Ginoong Hesus Kristo. Ug niining ikatulo nga ebanghelyo ay ikatulo nga Domingo sa pagkabanhaw sa atoang Ginoong Hesus Kristo, gibasa nato ang bag-o lang nga historya about sa duha ka tawo. Ang usa ginganlan og Cleopas ug ang usa iyahang kauban, ug nagpalayo sila sa Jerusalem, nibiya sila. Unya ang una, these people were frustrated kay nituo man ligi sila nga ang Mesiyas na unta to, pero namatay man. Unya ang ibang mga Bible scholars maingon nga duha ka buok ang frustrated ato nga biyahe. Pero niapil og ka frustrated ang Ginoo. Tungod kay wala pa gihapon sila, tungod kay nagtuo sila ni so mga disipulo pod sila ni Kristo gawas sa mga 12 ka apostoles. Kini sila murag isog-isog na og gamay. Ang mga apostoles na nago man. Pero rightly, tungod kay sila man ang mga apostoles nga nagsige og uban sa Ginoo, so murag nangahadlok pa gyud sila. Pero kining duha, tungod kay layo-layo siya sa circle sa mga apostoles ug dili tingali apil sa circle sa mga apostoles, murag safe sila nga mobiyahe, mulakaw. Ang frustration nga gikan sa Ginoo nga iyang nabati mao ni they were not able to connect the happenings sa ilahang gituuhan unta nga siya mao ang Mesiyas. Wala sila nakakonect nga ang Dios kinahanglan nga mag-antos aron inigkahuman niini mabanhaw, ug sa iyang pagkabanhaw magpantuod kini nga siya Dios o gikan sa Dios, ug mao unta ni ang makapaagni sa ilaha tungod kay siya nabanhaw nga Dios, ug tungod kay Dios siya magpabilin og buhi siya hangtod sa kahangturan, nga eventually mo declare siya nga he will be with them and with us until the end of time. Wala nila makonekta ang pag-antos sa resurrection ug ang pagkinabuhi sa Dios hangtod sa kahangturan ug ang pasalig unya sa Dios nga makig-uban kanato hangtod sa kahangturan. Unsa man ni siya ipasabot sa atoang kinabuhi? Hinaot pa nga isip mga sumusunod ni Kristo, nakakita ta nga lisod man gyud ang kinabuhi karon. Lisod ang kinabuhi inig kaugma. Ug lisod ang kinabuhi hangtod nga kita mahuman og pagkinabuhi diri sa kalibutan, tungod kay although konektado, although makontrol nato ang atoang sitwasyon, pero dili nato makontrol ang mga tao nga nagpalibot nato, sa mga desisyon sa mga tao nga nagpalibot nato. Ug nisamot tag kalisod karon tungod sa mga desisyon sa mga leaders sa ubang mga countries nga maggubat sila ug mag-away sila. Nya pagkalayo na nato, pero naapektuhan ta. Naningkamot ba tag binuotan diri, naningkamot tag pinasayloay, pero naapil ta sa ilang kabuang didto sa layo. Ug mao na sa tinuod sa kinabuhi. Naay mga nakapaglisod sa atoang kinabuhi nga dili nato kontrolado. Pero hinaot pa nga makakita ta nga sa atoang pagpaningkamot makakita ta og mga values. Una, salvific values ug practical values. Sa atoang mga estudyante, sa atoang pagpaningkamot sa pagtuon, naay practical value unya later nga mahuman ta sa atong pag-eskwela, ug sa human sa atong pag-eskwela makakita tag trabaho o at least kamao ta mo negosyo ug mahuman-human ug moarang-arang atong kinabuhi. Ang atoang pag-antos karon, ang atoang capacity ato untang ipadayon o atong increasean ang atong capacity sa pagkakita. Kay mao man ni naka-frustrate sa Ginoo aning ilahang meeting o ilang journey. Kay wala sila makakita sa meaning og sa connection sa pag-antos sa ug pagkamatay sa Ginoo ug sa iyahang pagkabanhaw. Kay nakabalita man siya nga gisulti sa mga babae nga nabanhaw ang Ginoo o nawala didto sa iyahang lubnganan. Kita pod usahay mabugat pod atong kinabuhi kung dili ta makakita sa relasyon sa atoang pag-antos karon ug sa practical value in the future unya. Nisugod ko sa akong example sa atoan naman, feeling pag yun akong batanon ko eh. Sa mga batanon, sa mga manghod namo, karon nga nag-eskwela pa mo. Sige lang og kapoy og tuon. Sige lang og kapoy og adto sa eskwela. Makakita ra unya mo nga kung makatiwas sa pag-eskwela, nindot pod kay makatrabaho ta, arang-arang atong trabaho, ang pinaka kung dili ta makahuman o makahuman ta sa atong trabaho, ang pinakabati tingali nga office, at least electric fan. Unya naay atop. Unya og swertehon aw aircon ang atoang office. But the point is, if we try as much as possible to study and see the practical value of our sacrifices, then we continue to embrace and undertake those sacrifices because we know too well that these sacrifices would lead us towards trabaho ug uban pa nga moarang-arang atong kinabuhi. So also sa mga ginikanan, hinaot pa nga sa inyohang pagpaningkamot karon sa pagbinuotan, lisod ang kinabuhi karon, lisod ang pagdaa o pagkaon sa atoang mga lamisa, ug makita unta mo sa practical value nga sa inyo ang pagpaningkamot sa paghatag o pagdala o pagkaon sa pamilya. At least ang pamilya man lang makakaon o makatiwas sa pag-eskwela o makatiwas pag-eskwela, muarang-arang ang ilang kinabuhi. Kaya usahay nakapalisod ba ron? Ang nakapalisod sa kinabuhi in taon sa mga tiguang nato karon nga maigsuon, kung ang ilang mga anak o ang ilang mga apo nagpuyo paghihapon sa ilahang balay kay wa magtarog eskwela in taon ng ilang mga anak o wa pa eskwelaha ang ilang mga anak tungod kay wa man gyud in taon tuod. Kayod lang, kapit lang, kay sa ugma damag kanang mga bata, di na mga damag kanang inyohang mga bata makabaton og trabaho, naa sila'y kaugalingong panginabuhian, di na namo puyo sa inyo ha og maglingkod-lingkod na lang mo og magpaypay-paypay, mag-ihap sa inyohang maintenance og natumar na ba. Naay mga practical value ang ato ang mga pag-antos karon ug ato na siyang hakpon, ato na siyang atubangon ang maong pag-antos aron ang inig kahuman nato sa pag-antos, masantos na og ang resurrection nga part makabati. Hinaot pa sa ako ng gingon, dili man lisod, dili man sayon ang kinabuhi karon ug sa ato ang pag-antos karon, dili unta nato makalimtan nga atong atubangon ang pag-antos, atong atubangon ang mga pagsuway aron inig kahuman nining pagsuway, makakita ta nga muarang-arang atong kinabuhi in the near future. Nakaybaw pa ko, nakaybaw mo, kamoy nakaybaw sa inyong mga fight karon, sa inyong mga battles karon, sa mga butangan yung giatubang karon. Atubanga lang. Lampusa lang. Kay inig kahuman ni ana, mao ang resurrection part. Diin maglipay ta, magpuyot ang madigayaon. Ikaduha, tinuod gyud ay nga pwede nga maghisgot ta og Ginoo. Pwede magtabi ta about Ginoo. Pwede ta nga naa ta diri. Pero di ta makaila sa Ginoo kung siya magpakita kanato pinaagi sa mga pobre, pinaagi sa mga tao nga nagkinahanglan, tungod kay ang duha, si Cleopas ug ang iyang kauban, naghisgot sila about ni Hesus Kristo nga kining tawhana kilansang maayo ba unta to, nituo mi nga siya unta ang Mesiyas, siya unta ang Kristo. Naghisgot sila about kang Kristo. Kauban sila nila si Kristo. Pero wa sila kahibaw nga si Kristo nga ang ilang kauban na diay to. Ang kuyaw ani no, ako usa ka pari, kamo nga nagsigig simba. O kitang tanan nga ni confess nga kita sumusunod ni Kristo, sa panahon nga si Kristo nagpadayag diha sa mga tao nga nagkinahanglan og tabang, wala ta ni tabang. Tungod kay wa ta kakita o wa kaila na si Kristo na dayto ang nagpadayag. Pwede gyud ay. Pagkadaghan dihay tingali nga sa dihang nagpadayag si Kristo sa nawong sa mga tabangunon, wala ta wa ta ni tagad, wa ta ni bantay, ug labaw na wa ta ni tabang ug ni patalinghog sa pagtabang tungod kay wa ta kaila nga si Kristo na dayto. Sige lang, kay mao po nay akong kahadlok ug mao nay atong kahadlok tanan. Ug ako pod nahadlok po ko isip usa ka pari nga sa pagkadaghan sa ako ang paglakaw, Pagkadaghan tingali nga wa nako mabantay. Nagsigog hisgot karon about ni Kristo. Nagsige tag ampo atubangan ni Kristo. Akong gibitbit ang iyang lawas, akong iisa, akong gipaila-ila ninyo. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ta. Pero sa panahon tingali nga naay niduol sa akoa, kasi wa ko katabang kay wa ko kaila nga naa si Kristo. Bantay ko ani. Human jud ko ani unya. Kamo pod, bantay pod mo. Nga basig wa pod mo kaila kang Kristo nga nanguhit ninyo. Unya siya na diay ito. Ginoo, pasaylo ami sa panahon nga wa mi kabantay, pero naghisgot mi about nimo. Pero wa mi kabantay nga ikaw na diay ang nanguhit og nagpakatabang sa amoa. Sa katapusan, is it necessary? Was it necessary for Jesus to accompany those people, si Cleopas og ang usa? Necessary. Nga naman, nipalayo sila sa Jerusalem. Ang gusto sa Ginoo is for us to be intact. At least man lang, kung dili sila motuo, they go back to Jerusalem. O kung dili sila mobalik sa Jerusalem, at least they have each other. Sa panahon nga kita nalibog o na frustrated, ayaw pagpalayo. Ayaw pagbuwag. Pagkupot mong duha, pag-uban mong duha, para kung at least dili mo mobalik sa Jerusalem din ang Ginoo gusto dito, naa mong duha. Mga minyo, sa panahon nga murag nagkalabuan na mo, ayaw mo pagbuwag ha. Pagkupot lang mo. Kung nangalibog mo, kung gihamahal pa ba, gipangga pa ba ninyo ang usag-usa, kupot lang. So that kung dili pa mo mahibalik sa normal, at least you still have each other. Para naa pay chance nga magkauli. Mga amigo, mga amiga, sa panahon nga nalain ang usag-usa og buot, bisag di pa mo mobalik sa una, sa Jerusalem, at least you still have each other. Para motuo ta nga naay Ginoo, mausab pa ug ma-improve pa. Sa panahon nga kita pod nahilayo sa Ginoo ug wa na ta nituo kung naa ba ang Ginoo, kupot lang gihapon. Unya, you still have each other. Magtinabangay ta so that kung dili kay ta malayo sa Ginoo og too far that we might not be able to see and find our way back to God. Tulo ka punto ang ako ang gipaambit kaninyo karong gabi una, pinaagi lang sa experience ni Cleopas ug sa iyang kauban nga sa atuang pagbiyahe, pagsunod sa Ginoo, hinaot pa nga dili ta mawala. Pwede gyud ay nga ang atuang mga experiences, mga pag-antos, kung makakita lang ta sa meaning sa atuang pag-antos ug value sa mga pag-antos, maghimo kini nga lig-on kanato sa pag-atubang sa mga pag-antos. Ang atuang mga discomfort o mga pag-antos karon naay mga practical ug salvific values, ug unhaot pa nga ang atuang pag-antos mo attend gyud, moabot gyud sa kaluwasan, nga maluwas ang atuang kalag sa atuang pagpaningkamot sa pagbinuotan, maluwas ang atuang kalag ug makig-uban ta sa Dios, ug maluwas ta ug makig-uban kaniya hangtod sa kahangturan sama nga mao na iyang kabubuton tungod og alang kanato. Ang ikaduha, nga makakita unta ta sa nawong sa Dios. Pwede bara ba nga magampo ta, magsige tag simba o magwali ta about sa Dios, pero dili ta makaila sa Dios sa iyahang paagi sa pagpakita o sa pagpadayag kanato? Hinaot pa nga naa tay kasing-kasing nga makakita sa panayhon sa Dios bisan pa man sa kalisod sa atoang kinabuhi. Ug ang katapusan, hinaot pa nga sa atoang pagsunod kaniya, dili ta mahimulag og magpalayo sa Dios bisan pa man og unsa kalisod ang kinabuhi. Sa panahon nga nagtuo ta nga di nato siya mabantayan og makita, naa ang Dios, buhi ang Dios, nabanhaw ang Dios, og dili unta ta magpalayo sa iya nga dili na ta makakita pagbalik og agianan ngadto kaniya. Padayon lang sa pagtuo, padayon lang sa pagsalig bisan pa man kung unsa kalisod ang kinabuhi. Palihog manindog atong bag-uhon karon ang atong pagtuo. Kitang tanan moingon, "Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan." Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Kristo Ginoo natong ipanamkon sa lang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria na Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilan sa krus, namatay, gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto balik siya aron pahukom sa mga buhi ug sa minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Mga pagampo, magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan sa atong nabanhawng Ginoo si Hesus Kristo nga ang iyang pagkabanhaw mga hulugan alang kanato og bag-ong kinabuhi diha sa pagtuo ug pagsalig sa iyang dakong kaluoy ug gugma. Moingon kita: Maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga siya nga milingkawas sa mga Israelita gikan sa kaulipnan didto sa Ehipto, maglingkawas usab sa iyang katawhan gikan sa kaulipnan sa sala. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan maningkamot nga mapaila si Kristo ngadto sa kalibutan nga tawo alang sa uban nga midawat bisan sa mga sinalikway sa katilingban. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran makasabot sa kalig-on nga nagagikan sa pagpahiuyon ug sa pagsunod sa mga laraw sa Dios. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang atong nasod, ilabi na ang mga punuan ini, makaamgo nga sa atong pagtubo ngadto sa kahiusahan ug sa kagawasan, mutubo usab kita diha sa Kristohanong pagtuo. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teopilo Camomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Ang atong hayahay nga kahimtang ug kasiguruan dili unta magpahimulag kanato gikan sa mga panginahanglan sa nanag-antos natong mga kaigsuonan. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pagampo. Amahan, sa among pagdawat sa maayong balita sa kabanhawan ug sa among umaabot nga pagkinabuhi uban kanimo, mangayo usab kami nga imo kaming pasination sa mga bunga sa pagkabanhaw ni Kristo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata, O Ginoo, kining among mga gasa, pihimaan sa among gugma, sa gupa ug santusan. Kining pan ug kining bino, ginama sa kamot sa tawo. Ang imong mga grasya, bunga sa among pangaliya, ihatag na kanamo, o langitnong Amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga halad sa malipayon nga simbahan ug ihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyong. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud na magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko, kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan nanalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa lang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitahasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitahasan. Santos gayud ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo." Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako." Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo, Si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanang mga pari ug sa tanang mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na si Agapita ug Potensiana. Malaumon nga banhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubut-on latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa mga pulong ang gitudlo kanato sa atong Manunubos. Ama namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalamon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among Manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan." Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usab. Ato ipakita ang timaan sa atong panaginigsunay, ang panagdait kanatong tanan. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaloy-i kami, kaloy-i kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay Kalawat kanimo, pamulong lamang pamaayo. Ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo maghatag kanako sa katapusan. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Dunggan ug maghari kanamo, ang himaya mo. Gasa mo, halad ko, kalinaw mo, kalipay ko, pulong mo, sundon ko, ipakita ko. Daygon ka, Ginoo, Diyos sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Duyog ang katawhan, among. Amo ka nga pasidunggan ug maghari ka namo. Ang himaya mo. Akong Dios, O Jesus, ang akong manunuubos, giluwas mo ako ug gipangga mo. Daygon ka, Ginoo, Dios sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Kuyog ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka namo. Ang himaya mo. Hari ko, igsuon ko, kanunay nga kauban ko, Amahan ug Anak ug Espiritu. Daygon ka, Ginoo, Dios sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Duyog ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka namo. Ang himaya mo. Magampo kita. O Ginoo, sudunga nga maluluyon ang imong lungsod ug gitugot nga ang gibag-o mo pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkapanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga pahibalo. Una, duna kitay second collection karong Dominggoha. Ang atong second collection adunay duha ka katuyuan, alang sa alay kapwa ug alang sa Lignum Crucis Terra Sancta. Adto kini i-remit sa Economist Office sa atong Archdiocese. Ikaduha, mao kini ang nadawat sa box piso sa Caritas ni adtong April 9 to April 16 nga miabot og 7,058 pesos. Ikatulo, ang Akademya de San Jose, St. John Paul II Cognition School ug ang Colegio de la Inmaculada Concepcion kon CIC Mandaue nagsugod na sa pagpanawat og mga enrollees for school year 2026 to 2027. Bisitaha ang ilang mga eskwelahan alang sa dugang kasayuran. Ikaupat, ang San Carlos Seminary College kon SCSC mag-stage og usa ka dula nga gipanguluhan Greece, directed by Mr. Benji Diola. Ang benefit concert alang sa mga panginahanglan sa college seminary. Adunay booth sa gawas alang sa dugang kasayuran. Ikalima, ang catechetical ministry sa atong parokya. Magpahigayon na usab og Summer Catechism sa tibuok bulan sa Mayo. Kinsa kadtong ganahan mo donate og school supplies sama sa ballpen, lapis, papel ug notebooks nga atong ipanghatag sa Mayo 30, 2026 para sa culmination and Children's Day? Palihog, duol lang sa parish office. Ikaunom, isip pagpangandam sa atong nagsingabot nga kapistahan, ang atong parokya nagsugod na og panawat og fiesta greeting banner. Lahi sa miaging katuigan, ang atong banner dili ginama sa tarpaulin plastic, kundi sa panapton nga katsa. Kini tubag sa awhag sa atong arsobispo sa pag-atiman sa atong kinaiyahan sa pagmenos sa paggamit sa plastic. Human sa kapistahan, ato kining i-recycle aron mapahimuslan gihapon. Duha ka sizes ang available sa Fiesta greeting banner. 2 by 3 feet large at 650 pesos ug 1.5 by 2 feet medium at 500 pesos. Kung gusto mo mo avail sa maong fiesta banners, bisitaha ang atong parish office. Ang proceeds niini alang sa kagastuhan sa atong piyesta ug ang sobra idugang sa atong nagsugod na nga project dinhi sa simbahan. Ikapito, mao kini ang mga nadawat nga mga donations from April 6 to April 14 nga miabot og 127,200 pesos. Ruby Magno and family, 1,000 pesos. Salomeno and Amabilis Flores, 101,000 pesos. Anonymous donor, 3,000 pesos. Anonymous donor, 4,700 pesos. Alice Laput, 1,000 pesos. Evelyn Rivas, 4,000 pesos. Anonymous donor, 1,000 pesos. Manatad Mahusay and family, 2,000 pesos. Anonymous donor, 1,000 pesos. Grace Ponce, 5,000 pesos. Anonymous donor, 1,200 pesos. Anonymous donor, 300 pesos. Anonymous donor, 1,000 pesos. And Welmonina Bearing, 1,000 pesos. Kung buot kamo mo donate sa atong nagsugod na nga structural work ug nagpadayon nga architectural planning sa simbahan, ihatag ang inyong donation sa opisina uban sa resibo, or you may write your check or deposit your donations directly at our BDO accounts. The Roman Catholic Archbishop of Cebu, National Shrine of Saint Joseph, account number 00171 801 9923. Importanteng pahibalo. Ang Eukaristiya maoy usa sa pito ka sakramento nga gitugyan ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang pinakabililhon sa tanang mga sakramento kay kini matuod man nga lawas ug dugo sa atong Ginoo. Tungod niini, kinahanglan ang pinakamataas nga pag-amping ang atong ihatag matag higayon nga kita mudawat sa Santos nga Komunyon. Duha ka klase ang pagkomunyon, either by the tongue, diin kinahanglan ipagawas ang dila aron mapahimutang ang ostia, or by the hand, kung kita mangalawat gamit ang kamot. Make sure the hands are clean. Position them in front of your heart, not down by the waist. Ang duha ka kamot are cupped together, left hand on the right. Ug sa mga pulong, "Body of Christ," kita mutubag og "Amen." Palihog ato i-consume immediately ang Santos nga Komunyon dinhi sa atubangan sa altar ug dili dad-on kung asa kita naglingkod. Atong hinumduman that the Eucharist is the greatest treasure the Church has under her possession. Busa, ato kining ampingan og higugmaon. pinaagi sa atong sakto nga disposisyon. Daghang salamat. Palihog manindog, ang Ginoo man kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong gabi kaninyong tanan. Maayong gabi. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.